Bisag balik sa itong programa ng Morning Drive. Kaobrang ka pa niyo DJ sa kahanginan, Boy Pantag. Aminado nga dili, guwapo pero tutuki lang. Pag tumingin ka, pandol yung ka. And yes, wag ibig sa gigagubtan sa mga kabaluhan, apan giyamiran sa mga kadalagahan. Maulagi na. Ay, kibis like, once again, good morning. Kaninyong tanan, tibok lalawigan sa Zumbuanga del Norte. Oo. Labi na sa ito mga sukintig paminaw. Yes, we kibis sa itong programa. Hatong grado, kibis sa community organizer Ruel Shalon diya sa may lungsod sa Katipunan. Ang itong CEO mga kibis nga kana yung walay libog. Okay, dali maduulan mga kibis okay? Labi na po mag-ibisag Bagispas store na himutang sa may sitio Sidudan, Roa, Zamboanga del Norte. Ipagiyahan ka na ni Ayaan Tata Bagispas ug Uyuan Rudy Bagispas. Kay available ang kaninyong mga panaliton dagi kay sa ginagmay hangtod na sa dinadto ato ang Baliti Herbal Products diha. Ay kay available na gid kaayo. Ay kay ibisag Nusap ka nato kabisag ni Barangay Kapitan Nilo Ingo di sa may Barangay Huliton ato ang kapitan nga dali maduulan walay libog ikaw gyud iya ang entertainer mga kabisag. Labi na po mga kabisag ni Barangay Kapitan Raymond Katampungan diha sa may Barangay Kanibungan ato ang kapitan nga wa gilaing gikabisihan kundi ang pagtabang lamang sa katawhan. Kap, good morning mo diha Kap, namino ka karon diha Kap. Paramdam pod Kap. Yes, okay, Miss Day. Ay, nako. Ayaw, sir. Kaya kumukuniktar, manggon. Ay, kinatay caller na ka-stand by. Ito taga-abang tagad mga kabisdag. Okay, ito taga-abang tagad ni. Okay, hello, maayong buntag. Ayong buntag. Okay, kinsa ni palihog? Biling tumiknan. Okay, uso nagkalaga di mo karon asa man kadapitan na naway? English ko lang ko. Kinsa nagkalaga ka, asa nagkalaga di mo karon? Wait lang ko rin. Video rin tumiknan. Sige. Nando Apang. And? Ika Kolas. Marvin Kolas. Lider Apang. Taijan Apang. Tanya Apang. Dari Jay. Daghang salamat sa radio Bisdak. Kaya sana itato. Ay, kay daghang salamat. Okay. Ay, kay mga kabisdag, sa to ang YouTube channel, mga kabisdag. Paki-subscribe sa to YouTube channel. I-search lang nyo sa YouTube ang Boy Pantag. I-search lang ninyo mga kabisdag. Inyo na makita ang dagoy ni Boy Pantag. Boy Pantag. Atong YouTube channel. Labi na po sa to ang page. Mga kabisdag, ang to ang page. Okay. Inyo i-search ang DJ Boy Pantag. Sa to ang page mga kabisdag. Inyo nagkalimti di ha. Okay, and atangin ninyo karon sunod na to nga pagbalik. Atangin ninyo ang ato ang pakulo karon. Okay, 20 nga load ato ang ihatag mga kabisdag. Maghatag ta og load 20 basta kay maka-answer lang. Ang first 3, ang pinakauna nga tulo nga makatubag mga kabisdag. Ang pinakauna nga makatubag, tulo ka makauna. Okay, na 20 nga load. Okay? Sa ito ng pagbalik taon mga kabisdag. Sponsored ka na ni community organizer Ruel Shalon diya sa may lungsod sa Katipunan. Okay? And matod pa dire, ato natin shout out dire mga kabisdag. Good morning DJ boy, greet lang ko family Humalon og mga sa mga family Alikman og family Agora sa Kalamba, nag-greet Alikman Dile from Junom. Okay, hi sir, daghang salamat diha mo ante. Talag sa dalang ko karon higog maboy kay ming tagam nako og ma-in love man boy.
May laban ko, wala pud ko kabalo og sure ba jud basin sa tumoy ra na sa bangaw. Ano sa tumoy ra man sa bangaw? From baby girl, ha? Natagam na dai ka di ay. Sana all natagam. Ayan ang mga mga kabisa ko say matagam ta. Usahay, ayay. Ay, gawin like batod pa. Laing mensahe dire mga kabisa ko nag-abag dagad mga kabisdag ay kay ay pagkatagahan naman kani. Good AM Los it's Akyatan. Hi to you Akyatan. Ay kay good AM boy. Great ako ni Rosa Nunong aninipot ako pod mahal jury. Salamat from Sweet Girl of Central Barangay. Oy, dire sa may Central Barangay itong silingan mga kabisag dire sa Central Barangay di Palak City. Ay salamat sa inyo anya pagpaminaw diha taga Central Barangay. Suwana Ul. Ay, kaya kamisek pahabol DJ. Great lang ko sa tarang naminaw. There is a bitibot sa pandalagay at si Bilinlin. Salamat. Ay, kaya good morning DJ boy. Thanks salud gahapon. Hill of Libay Sibutan. Okay, pasalamatin niyo si Kuya Ruel Shalon. Aming morning dong boy from Ati Diding Vidad. Hi to you Ati Diding Vidad. Mga bitalods, it's me Akyatan. Ay, kay hi boy, good morning. Ay, kay mo great lang ko inig sandoy. Sir Mahata Rapok Emilda Bantilan. Ang nini Joel Subagang Diding Ami Vidad Efrain Laila Makinay, Angeli Vinci Abilio, Aileen Alin Amis, Anisio Pahinte, and Matias Juan, Louis Damalhin, og sa akong bana Norman Undolan, it's me Mary Jane Undolan sa may Katulayan San Juan Sikihor. Salamat. Good morning, Idol Boy Paantaga. Pa-shout out the Hero Vines, Tisoy, Gamay Puloy, Bualwarte, salamat DJ. Thank you so much. Thank you so much for watching once again. Good morning, good morning. Oy, Dinulan family, that's my lungsod sa Rojas. That's my langatian, Rojas, Zumbuanga, Dinorte, may pagpaminaw kaninyong tanan. Oo, may pagpaminaw kaninyong tanan, di ha? Oo. Adod pa, hi boy, morning, great ng inig, Sunday, Dexter. Okay, humanan eh. Ayaw call, bata pa ko. Adod pa, ayaw call, bata pa ko. Maing buntag, boy, pantag, great ko ni Limit Taulo, New, sabi ni Dexter, Bata, Leah, May, Rapok, Lala, Emilio, Dilibier, Ma'am Rosen, Dalagan, Bilin, B, Rato Sumun, okay, og Garmin Alunam, og Buboy, Lorina, og Idi, Kalamuhoy, Alin, Merjan, og Mercy, og Edgar Sandoy, Mary Ann, and Johnny Untolan, Mitchi, sabi ni, Boy, Bugsangit, Esther sa Bang, Captain Ledio Dongon, og Mita Virgin, og Norman Untolan, Diri Vidad, Dari sa Vidad, Jito Humaway, Norma Bangkiao, kay Cecil Bangkiao, Erwin Bangkiao, ang na Great Emilda Bantilan, Pergis ko kanta Boy Pantak, Touch by Touch, Lower Kabanggalan, Lasti Sikihor. Okay, salamat. Okay, great lang ko, Janji, DJ, Janji, Condes Dondon, Janelle, Ginilyn, Gilbert, okay, sa muna GR, Marisa, Emergency Bignan, greetings, okay, natin caller ka standby. My word like nobody Hello. else do it. Okay, hello, maing buntag. May buntag, may pantag. Maing buntag, kinsa di palihog. Sila naman ini, sa nahirong lasis iyo. Lloyd Amalhin, sa lahirong lasi sige. So, nakilagan ni mo karon. Mo great ko, una ni mo may pantag. Sige, butangi. Atin na yung kakulti, sumagang. Butangi. Si Rizel, Panoy, Tata Panoy, and si Juan, si Aldrin, Kukan, Jerusalem, yung pamilya. Si Lili Acid, family. Dayon si Kamonding family, Kabasag family, Duran family. Dayon sa Dumili family. O sa tanan na lang, boy pantal, si Elden, Dumama, Diay, o si Bindoy, Baguio, and family. Okay. Dayon, sa tanan na lang, boy pantal, pwede mo request? O sa nga song? Kuan. Kasama Okay. Kasama daw. Okay, dagang salamat sa Radio Bistak. Bisayang tanan. Bisayang. Butang. Ay, ito oras. We give second time now. It's 6:55 in the morning. Okay,
for now, we give it a guy. For the next song, it is coming from me oh. kay UMI Felix Jen Remix. Kay Cheerleader. On the right here, 95.9 FM. Radyo Music Lipolog Bisay. Nagkakawan yung DJ sa kanginan. Boy Pantak. Aminado nga dili. Guwapo. Pero tutuki lang. Pag tumingin ka, pandol ka. Gigagubtan sa mga kabaluhan. Apan giyamiran sa mga kanalagahan. On the right here, 95.9 FM, the program Morning Driver.